Ano? Itong pikas. Ang download siya. Sadot lang. Okay. So, pulihan na ito siya ani. Bagong palitikan sa Shopee. So, tingnan natin kung ano kaya later. Tingnan natin ha. Stargate sa iyan. So, kinahanglan og kuan. Open naman na. So, tatanggalin natin yung Bigutan? ay, Tama, nakabutang diya. taas. Na, iduot sa siya. Na, mana. Oh, tanggala sa. Then, i-uslo-uslo lang din siya. Yan. Ana, ayaw po sa ha. Ay, kadot lang. Ako inaw. Ana. Sige. Ayaw to sa tuplo ka. Kaya mulak to siya balik. Ibalik na siya guslo. Slow ka sa siya. Ana, isa ha. Blok pa ito ganyan. Ilugat pa. Ilughat pa siya. Sige pa gyud. Ana, then anam-anam. Then dito sa pikas, mao ra gyapon kana bitaw kanang yang lugwat ana. Anam, hinay. Ilugat sa kay nalak mong gud na siya. Na. Anam-anam pagawas dayon. Na, galing. Pili ka na galon siya. Mahal kayo na, 900 kuan ko na. Awari sa tabi. Kada ka. Ano na pala? Sabi? Dagan man kuan, dagan man sada man yung views. Ana, unahon tud diri sa ubos. Wala na siya itaod. Unlock na niya siya. Baliktad. Kasama ta. Ana. Lagi, tama na ta. Dili ta maglikot. Ayo, baliktad. Ay, naigay do. Ano, gina siya? Gina. Sakto. Sakto. Sus. Ayo. Lugatan gamay. Ayo, lagay nga trabaho. Saan pag 20 ka po? Hala. Wala lagi. Sige. Hala, man na. Di ka sasad. Wala pa na lock. Lock na siya siguro. Tara. Muna na. Tingog naman. Pikas. Ma-expire day siya. Manapulihan siya. Ma-expire. Barasay nani. Diba? Dili siya pares ka ng normal bitaw nga kuhan nga. Imong tag oil. Dili. Pwede na. Washington. Hindi. Mamatang siya. Pwede lagi siya. Ayaw ko na. Kaya makuha niya ang... Dinilagyan ko siya. Sige, asa man tayo mong tuplok. Hala. Starter Pwede nagkagkatay ka, nagpuli na sad kag suga, nakaroon nagpuli na sad kag ko. Brake light, na brake light. Basta na ikuan kanang
YouTube. Ato. Di man ka pwede mo mekaniko kung Di ka magtanaw. hindi ka kuan dili ka bang. Imo rin i-check daan di ay. Ma Oh! Pasaw eh. Ay, Dayo nagikikat ay. sa pulo kabuk lagi. 20 mo Lah, umana. Be, testingan daw nato, be. Paano ba yan? Ina boy no. Ah, grabe. Pero dapat dili mo ko kuya sundan mo siya kay mabigla. Mabigla. Ay. Sa bus ka. Ilaksa. Ay ilak yun. Ano siya? Na. Bumabas mo kailan mo kay ma-call man mo. Ah, mabira. Mukol sa buya mo na masisya kanana. Yung sango. Ah, sir. Mana, okay na. So, yan lang. Tapos na tayo. Lock na yan. Dili na ni. Ayos na yan. Tingog siya. Bagugod kayo. 900 good na. 950 pesos. Kada isa do. Dua na sila. 950 pesos. Almost 1,000. Lagan man sa Shopee. Seller. Kung asa mo ka magpalit ana ha. Murag na amang yapon na sa local. Gamit kay palit na nimo sa Shopee. Mm. Yung tatay kay pangit ko no kay basundog dili